Agent Boyet, naata diri karon para tong siron kung kinsa ang espeya sa atong kapatiran. Dapat igbat yung mata, okay? Boss! Understood? Yes! Nice one. Sige, tanaw lang dara. Pero, Taysa, asa si Agent Jeb Jeb? Wala ka magduda ang kahala, boss. Pila nakabidyo na ito. Maway pilapin ba? Isa ba? Wala man nung kung nagduda na Agent Boyet. Ay, kameraman, ay, kigdikit. Ang ako lang, kung asa siya. Dapat, boss. May balaan ka ito, boss. Asa sa dapat, boss? Dapat gani no, pero puti ka may asang kamera. Para mo so! Ay, kabuang ang kameraman. Lungon, luhagaan na dara, nakapagpondo ba? Pagpondo, sabot! Kabuang. Anong di man yun ni siya masulod? Pasig kulang na nagtilap. Di man yun? Inya, boss. Tara, boss. Tara. Isa. May tiguang. Buaga ni ini, uy. Di man yun masulod. Nakagani, boss. Kita gani ko. Agent Boyet, palayo kog tabang kang manoy. Kaya naglisod siyang sulod sa sinulid sa daging. Tabang ikaw. Sige, boss. Ako'y bahala, boss. Madali! Noy. Bli ba na? Di man yun masulod, uy. Ay, ako na, ibe. Ay, salamat. Palihog ko, doy, be. Ikabuang kabulok tawhana! Oh, dala. Pili na na. Noy. Gitilapan man ni noon. Ay, kabuang ni bata, ah. Gitilapan. Tilapan ano yung mga itong gitilan? Akong gitilapan, boss. Kiloy kayo. Unya, lami. Ah, way lasa. Bago pa ko maglagot ni mo, manglakaw na ta. Ready? Upo. Tara. Bilis, Agent Boy. Unong. Tama, boss. Si Agent Jeb. Oh, no! Yung tira og dahon. Tiger, saan man ang tira, boss? Dik, anak kayong tao, oh. Dahon. Muta, oy. Tiganang dahon. Boss, kailangan may limit na. Kaya dili na pwede sa atong kapatiran. Kinahanglan dyan, Agent Boyet. Kaya dili pwede nga na i-traidor. Okay, boss. Tara. Agent Jeb! Kumusta? Okay na, Agent Ray. Yapon. Grabe nga mga sagbot imong gipang tira ba, murag. Hay na kayo ka. Tama na ka na, boss. Wala pa. Kulang pa kayo ni. Ay, kamilngeg. Agent Jeb. Taysa. Kaya di ko makita sa kamera. Okay na. Kita na siya. Agent Jeb. Kailangan ni mo ma-eliminate. Pasensya na, Agent. Murag taas na kayo mong tama. Adik na ka ha? Wasyo ka kabalo, Agent Ray. Kasi wala na ko na ibalan. Ikaw ang spiyaw traidor. Agent Boyet, tirahin na ni. Agent Boyet! Boss, trabaho lamang ito, boss. Walang personalan, pira-pira lamang. Putik kamay. Ayos sa gikadlit ha. Buto na. Unsay nagsugo ni mo, pinaggibayad sa imo ha. Wala na kay pake, boss. Ako na to, boss. Pasensya ka na, boss. Ikaw ako titirahon ka nun. Agent Ray, di ra kataman. Di ra ko taman. Paminaw na ako, magpartuhan pa ni.